Good morning, everyone. Praise God. In the book of Haggai, chapter 2, verse 8, mga igsoon, says, "Silver is mine, the gold is mine, declares the Lord." Praise God Almighty. Hallelujah. Mao ka na ang pulong sa Ginoo, mga igsoon, nga nag-ingon siya, nga iyang gipahayag, mga igsoon, nga nag-ingon siya, mga igsoon, nga ang salapi iyaha, ang bulawan iyaha, no? Nagpasabot nga walay ato kining tanan iyaha sa Ginoo. Mo kanay pagpahayag nga pulong gikan sa Ginoo, mga igsoon, nga ang salapi ug ang bulawan, mga igsoon, hallelujah, kining tanan iya kini sa Ginoo, gikan sa Ginoo. Walay ato ang, mga igsoon. We have nothing, we are nothing, we cannot be, we can do nothing. Praise God. Nga kung wala ang Dios, wala tay mahimo sa ato ang mga kinabuhi, mga igsoon. Mao nga angayan jud nga ang dungog ug himaya alang lamang diha sa Ginoo, mga igsoon. Nga dili maayo nga magpasigarbo ta sa ato ang mga kaugalingon, sa ato ang mga kinabuhi. Praise God. Nga kinahanglan ang pagpaubos, nga we continue to be humble in the sight of the living God. Praise God, nga magalakaw kita diya sa kabubuton sa Dios sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Let us thank, mga igsoon, and remember nga we are all steward, no? Mga piniyalan lang ta. We are entrusted. We are caretaker. Praise God. Hallelujah. Nga kita mga piniyalan lang ta sa mga butang nga gitugyan sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi, mga igsoon. Dili gini ato ang, mga igsoon. Hallelujah. Mao nga ang dungog ug himaya para lamang diha sa Ginoo, mga igsoon. Diya tungod kay we are caretaker, entrusted, praise God, steward sa mga butang ug grasya ug panalangin nga gihatag sa Ginoo sa ato mga kinabuhi, mga igsoon. Praise God. So gamito nato ni, mga igsoon, diya sa paghimaya sa ato ang buhi nga Dios, mga igsoon, sa pagsunod siyang pulong. Hallelujah. Praise God, kay maunay kabubuton sa Dios, mga igsoon. Hallelujah. Unya ang iyon ang balang kasulatan nga kung ikaw magpataas, ipaubos ka sa Ginoo. If you want to be lifted up, be humble in the sight of the living God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So mauna, mga igsoon, kung ikaw gipanalanginan sa Ginoong imong kinabuhi, nga gibless sa Ginoo ang imong kinabuhi, kinahanglan nga di ka malimot sa pag-share sa mga panalangin nga gi-entrust sa Ginoo sa imong kinabuhi. Praise God. So di ta malimot nga we are all entrusted. Piniyalan lang ta, mga sinaligan sa mga butang nga dili ato kining tanan iya sa Ginoo, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Kay ang tanan nga mga butang ining kalibutan mga hanaw lamang. Heaven and earth will pass away, but the word of God will stand forever, no? Nagpasabot nga kita mga langyaw lamang, stranger lang tayo ining kalibutan, no? Walay mugamot nato ining kalibutan, mga igsoon, tungod kay dili kita maoy nagunit sa atong kinabuhi, mga igsoon, kung dili ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. God is in control. Praise God. Naa ang control diya sa Ginoo, mga igsoon, sa ato ang mga kinabuhi, ug sa ato ang even sa ato ang mga panginabuhi as well. Praise God. Naa ang control diya sa Ginoo, mga igsoon. Mao nga dili ta malimot, mga igsoon, nga kita mga tao lamang atubangan sa Ginoo, ug dili gyud angayan nga magpagarbo ta sa ato ang mga kinabuhi. Praise God. Nga kinahanglan nga maayo ang atong pagtagad sa atong isig katawo. Praise God. Ang pagpaubos kanunay sa ato ang mga kinabuhi aron panalanginan ta sa Ginoo ug grasyahan ta kanunay sa Ginoo. So mao na, mga igsoon, dili ta malimot diya sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Let's continue to be humble in the sight of the living God, to do His will and His purpose. Hallelujah. Dili lang sa atong kaugalingon, kundi alang sa kahimayaan sa Ginoo.
So thank you so much for watching. Until next time, God bless, and to God be all the glory.